Numeros 3. Ang mga kaliwat ni Aaron ug ni Moises sa panahon nga gipakigsultihan sa Ginoo si Moises didto sa bukid sa Sinai, mao kining mosunod. Ang mga anak ni Aaron mao sila si Nadab, ang kamagulangan, si Abiho, si Eleazar o si Itamar. Kini sila gidihugan aron mahimong mga pari. Apan si Nadab o si Abiho nangamatay sa tubangan sa Ginoo sa dihang naghalad sila kalayo nga dili balaan didto sa kamingawan sa Sinai. Wala sila anak, busa si Eleazar o si Itamar na lamang ang nag-alagad ingon nga mga pari sa buhi pa si Aaron. Ang Ginoo miingon kang Moises, ipatawag ang banay ni Levi ug dad-a sila ngadto kang Aaron nga pari aron sila mag-alagad kaniya. Mag-alagad sila kang Aaron ug sa katawhan didto sa tolda nga tagbuanan. Sila mooy mag-atiman sa tolda ingon nga mga pari. Sila usab ang mag-atiman sa tanang galamiton sa tolda nga tagbuanan ug mag-alagad alang sa mga Israelita didto sa tolda. Itugyan ang mga Levita ngadto kang Aaron ug sa iyang mga anak aron mag-alagad kanila. Ug itugyan kang Aaron ug sa iyang mga anak ang katungdanan sa pagkapari. Kung adunay lain nga mga pag-alagad ingon nga pari, kinahanglan patyon. Ang Ginoo miingon usab kang Moises, ang mga Levita ako na karon. Sa dihang gipatay ko ang tanang kamagulangang anak sa katawhan sa Ehipto, gihalad ko ang akong kaugalingon, ang panganay nga lalaki sa tagsa kabanay sa Israel, ug ang panganay sa tanang mananap. Karon, imbis ang mga panganay nga lalaki sa Israel, ang akong kuhaon, ang mga Levita hinuon, mo'y akuon. Ako sila, ako ang Ginoo. Ang Ginoo miingon kang Moises didto sa kamingawan sa Sinai. Ipha ang tanang anak nga lalaki nga sakop sa banay ni Levi, sumala sa pamilya diin sila mahisakop. Kadtong nagpanuigon og usa ka bulan og pataas, kinahanglang ilaki pag-ihap. Busa giihap sila ni Moises sumala sa sugo sa Ginoo. Ang mga anak ni Levi mao sila si Gerson, si Kohat o si Merari. Ang mga anak ni Gerson mao si Libni o si Simei. Ang mga anak ni Kohat mao si Amran, si Isar, si Hebron o si Uziel. Ang mga anak ni Merari mao si Mali o si Musi. Mao kini sila ang mga kaliwat ni Levi sumala sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya. Kaliwat ni Gerson ang mga sakop sa banay ni Libni ug ni Simei. Ang tanan nga lalaki nga nagpanuigon gikan sa usa ka bulan ug pataas miabot og 7,500 ka tawo. Adto sila magkampuloyo sa tolda sa kasabpang bahin. O si Eliasaf nga anak ni Lael maoy pangulo sa mga kaliwat ni Gerson. Sila maoy mag-atiman sa tolda o sa salimbong niini. Sa tabil, sa putahan, sa tolda nga tagbuanan o sa mga tabil sa hawanan. Lakip niini ang tabil sa putahan, sa hawanan, nga naglibok sa tolda o sa halaran. Sila usab ang mag-atiman sa mga higot niini. Kaliwat ni Kohat ang mga banay ni Amran, ni Izar, ni Hebron, o ni Uziel. Silang tanan, 8,600, ka mga lalaki nga nagpanuigon gikan sa usa ka bulan ug pataas. Sila ang nag-alagad sa dapit nga balaan. Ang mga kaliwat ni Kohat adto magkampo sa habagatang bahin sa tolda
o si Elisaphan nga anak ni Uziel mo'y pangulo sa mga kaliwat ni Kohat. Sila mao'y mag-atiman sa sudnanan sa kasabutan, sa lamisa, sa mga tungtunganan sa suga, sa mga halaran, sa mga galamiton sa dapit nga balaan nga mo'y gamiton sa mga pari, o sa tabil nga sa limbong sa dapit nga labing balaan. Si Eleazar nga anak ni Aaron may pangulo sa mga kadagkuan sa mga Levita, ug siya'y nagdumala ni adtong nagatiman sa dapit nga balaan. Kaliwat ni Merari ang banay ni Mahali, ingon man ang banay ni Musi. Ang mga lalaki nga panuigon gikan sa usa ka bulan o pataas miabot og 6,200. Si Suriel nga anak ni Abi Hail mao'y pangulo sa banay ni Merari. Adto sila magkampo sa amihan ng bahin sa tolda. Ang bulahaton sa mga kaliwat ni Merari mao ang pagbantay sa mga tukod sa tolda, lakip sa mga yayungan, mga haligi, sa mga sukaranan uban sa tanang kasangkapan niini. Sila usab ang mag-atiman sa mga haligi sa hawanan, lakip sa mga sukaranan diini, sa mga ugsok o mga higot. Si Moises o si Aaron uban sa iyang mga anak mo'y magkampo at tubangan sa tolda dapit sa silakan at bang sa tolda nga tagbuanan ug mag-atubang sila sa silakan. Sila ang magdumala bahin sa mga seremonya sulod sa dapit nga balaan o sa bisan unsay kinahanglan buhaton alang sa katawhan sa Israel. Patyon ang sibisan kinsa gawas kanila nga mga haspagbuhat sa maong buluhaton. Ang tanang naihap nga mga Levita, 22,000 kalalaki. Gihap sila ni Moises ug ni Aaron sumala sa sugo sa Ginoo. Ang giapil sa paghihap kadto lamang mga lalaki nga nagpunuigon gikan sa usa ka bulan o pataas. Unya mingon kang ang Ginoo kang Moises, ipha ang tanang kamagulang anak nga lalaki sa mga Israelita gikan sa nagpanuigon og usa ka bulan o pataas. Igahin hinuon alang kanako ang mga Levita imbis ang mga kamagulang anak sa mga Israelita. Igahin usab alang kanako ang kahayupan sa mga Levita imbis ang mga panganeng hayop sa mga Israelita. Ako ang Ginoo. Busa giihap ni Moises ang tanang kamagulangang anak nga lalaki sa mga Israelita sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo. Ang gidaghanon nilang tanan 22,273. Ug miingon ang Ginoo kang Moises, kuhaa ang mga Levita inay ang tanang kamagulangang anak sa mga Israelita ug ang kahayupan sa mga Levita inay ang kahayupan sa mga Israelita. Ang mga Levita ako ang Ginoo. Aron malukat ang 273 ka kamangulangang anak sa mga Israelita nga may sobra sa gidaghanon sa lalaki, mga Levita, pagkuhag 5 ka buok salapi sa matag usa kanila. Ang salapi ipasikad sumala sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa dapit nga balaan ug ihatag kini kang Aaron ug sa iyang mga anak. Pinagi niini ang sobra kanila malukat. Busa gidawat ni Moises ang kwarta nga lukat alang niadtong mga panganeng Israelita nga misobra sa gidaghanon sa mga Levita. Ang kwarta mikabat og 1,365 kabuok salapi. Gihatag kini ni Moises kang Aaron ug sa iyang mga anak sumala sa sugo kaniya sa Ginoo.